atong pagpanikay-sikay sa atong inadlawng buluhaton alang sa pagpadagan nato sa atong mga programa sa 95.3 Mark Radio. Aniya karon atong igsuon usa ka PW nga atong nakaila og ini nga PW dili ni susama sa ubang mga PW nga nagkuan lang nagsalig lang sa pangayo kini siya nagalihok yun ni siya as businessman. So ato sa putan on gun sa bagay mga kalihukan niya sa iyang mga negosyo karon kay mao man kini nga ato nga provided measurement nato sa atong magpangalagad isip usa ka magsisibya. So France pangay sa pangatahuran sa imong mga kaigsuonan dinhi mga relatives panganli lang sila og na imong mga nlan. Mayong buntag sa tanan og mayong buntag sa mama ug maigsoon og mayong buntag pudtol. Okay, so sa atong pagpunta na kanimo i-differentiate lang ang imong mga negosyo karon na murag buy and sell system ba murag kontrata ka? Ana. Niya kanang imong kontrata mabahinan sa ka sa imong amo. Amo nay siring pud ginagmay. So nagyapon kay matawag nga murag ikaw hippie di biyahe kun na mga biyahe ninyo. Kay gan. So nindot kayo ba nga ang imong trabaho wala gyud ingon nga na problema ka kay pareha ka ng uban nga nasdalan bagdoy nya mga ayuan lang pero ikaw kuan gyud nagalihok gyud ka nga murag soldado gihapon ka. So kanang imong pagkaingon ana ang nahimo kang PW kinabata ba na nimo or nadisgrasya lang ka? Disgrasya sa kuryente. So mo nang na putol gyud imong duha ka kamot. Okay, di naman sa madalag kuan kay na sunog naman ang una ng bukog. Mo ba? So kaning sistema nimo mga pila ka katuig imong pag-agwanta nga naputol na gyud imong kamot? Mga 3 ka tuig nakaaya ko naka-recover. Kaya ka naka-recover. Pero pila pa imong edad adto pag kuan? City pa ko edad kung pag itabo na ko pagka-disgrasya. Karon 33 na. 33 ka na karon pero solo lang gyapon wala pa pamilya nimo. Litaw lang gyapon. Litaw lang gyapon. So mo kini mga igsoon akong ikapakita kaninyo ang kaminong danon sa usa ka papel sa usa ka tawo bisag nakay kapansanan pero nagalihok ka. Mo income ka gihapon. So daghang kay salamat sa imong pangatag Franz sa imong kasinatian or experience sa atong mga programa nato uban kaninyo gihapon nagakuan sa imo si Bossing Troy mismo nagahatod sa mga mensahe sa daghang mga katawhan nga kinalan atong tabangan itong kaugalingon dili kita magsalig sa uban. So daghang kang salamat o good morning. Pasalamat sa imo tong mga listener. Salamat po sa mga minaw daw. Salamat po sa imo call. Salamat po sa mga pamilya. So salamat mo tong labaw magagawon sa tanan. Salamat nga bisag ingonani ta di gyud mawala paglaom. Okay, so salig lang sa Ginoo. Mo kini ang iyang positive nga mga thinking mga kaibigan nga bisag inaana siya kapansanan nagalihok yapon siya isip usak ka kuan magbubuhat ba dinhi sa ato nay mga kalihukan siya nga maka-income siya. So daghang kayong salamat mga igsoon sa atong mga programa nga makita ninyo sa linawas mismo sa akong mga programa kini si Franz Pukulan daghang buntag may buntag sa tanan.